Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Said pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss ng lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes o ga pizza 16 na. Nining buwan karon mga kaigsunan na sa Pebrero tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon natagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaman-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sutanan karong butaga mahigala. Magtiayon nga mga senior citizens patay. Human na ligsan paglabang sa kalsada sa may SRP atol gyud in town sa Valentine's Day. Straight to the point. Kasubo nga pamalandungon mga sukitig paminaw ha nga natunong pa gyud mga higala sa adlaw sa kasing-kasing nga diin na nadungan ning mao nga kupol mga higala kining magtiayon nga mga senior citizens in town nga nadasmagan mga kahigalaan. Padungon ta sila nga mangaon sa usa ka fast food outlet sa may El Curso dihang nahitabo ang maong insidente. Straight to the point. Paita mga higala so kini unta mga kaigsunan deken bisan og mga senior citizen na ba nag-date gyapon sila mga higala ila gyapon nga kini ni ang nanglakaw gyapon sila nag-date gyapon sila mga kaigalaan ilang gi-celebrate ang adlaw sa gugma adlaw sa kasing-kasing pero sus Ginoo ko unsa bang hitabo ang disgrasya mahinulan sugatan. Straight to the point. At nagpagtagad lubutaga sa atong pagban-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin kagamahanan sa dakbayan sa Subo mo padali sa pagpalit og mga breathalyzer, ha? Kining breathalyzer mahigala mo ning breath analyzer. Human na suta nga bisan mahigala ang kapulisan ug ang Cebu City Medical Center ni ata mahigala sa usa ka dakong syudad, ha? Cebu City makigilan pero wa ta ang breathalyzer kanang breath analyzer. Astang CCMC. Why magamit nga breathalyzer panahon nga dunay kinahanglang ipailawom og liquor test? Straight to the point. Dugay na kung cover na CCMC kan adunay. Og doon na mga higalay mahubog. Patindugon lang mahigala unya murag pa. Kuan anon lang ba? Pa ihap-ihapon lang mahigala og kuan. Gitawag nga day mga higalag sobriety test, ha? Muna nga dito sa US, dito sa uban nga mga kanasuran, stricto gid sila. Kanang mga drivers dito, dili mo drive kung makainom sila. Kay uras mga higala nga mo drive sila, maparahan sila bisag way disgrasya, unya maparahan ka mga kaigalang checkpoint pananglitan. Inigsukod mga higala ni check karon pinagi sa breathalyzer, nakainom kay dekin, dako kana nga minus sa imong lisensya. Straight to the point. Dako kana nga demerit sa imong lisensya. Straight to the point. Munang mag-careful gyud ka, mga drivers sa ubang kanasuran, careful kayo. Kita ras Pilipinas mahigala porbida ka mga harabas kayo. Straight to the O point. wa mahitabo, kining kang Kingston Ralph Cheng nga pagkamatay mahigala una pasad mga kailan mahinumdom nga wa man day breathalyzer. Straight to the point. Unsa man ning kalakiha mga sukitig paminaw no? Kanunay kita mga higala nga reactive lang kita kanunay. Di ta mahigala mo himog mga lakang pag mga preemptive nga mga lakang nga wa pa mahitabo ng mga krimen, wa pa mahitabo ng mga disgrasya. Atong malikayan unta kung naa na ta mga higalay mga kinini ang gipanghimo, no? So dapat inanaon kay kung moingon ka mahigala ka ng hubog, dili mga kahigalaan pa drivon. Wa man tay breathalyzer. Unya kung panalitan parahon nimo makiglalis man ang hubog, labaw pa na makiglalis nga di ko hubog, share. Hubog ka, adi lagi ko hubog. Kuyaw pa makiglalis ng hubog mga higala, ha? Di magpalupig sa lalis ng hubog. Ato lang ning agi katawa mga sukitig paminaw. Muna nga lahi gyud kayo, muna dito sa gawa sa nasod, ang mga drivers dito
labihan ka discipline kayo tungod kay mabalaka sila nga once maparahan ka o baka gamay disgas sa kalsada unya pag check sa breathalyzer nila di man ka makapamakak di man ka makaargyo mga higalas breathalyzer nga mayon ka nga di ka hubog nakainom gyud ka maklaro na mahigala nakainom ka ang bino nga naa sa imong lawas o gawas pa maklaro po ninday kin unsa ang level sa imong nainom ha og hubog ka hubog-hubog lang ka or pilti gini mo huboga. Straight to the point. Nakita sa Pilipinas, umatay mga gamit, ana. Ang angman og imong imo lang tan-awon nga hubog na. Bisa pag tan-awon imong hubog, makiglalis man na nga dili siya hubog. Atong tagad pagtagad ng buntaga mahigala. Og wa matay mahigala si Kingston Cheng. Di ni mahuna-hunaan mga sukid dig paminaw paita. Straight to the Unya point. panalitag magkapalit na pud ani day usa ka buok panalitan, ha? Tanawa ha, og besig mahal na pud na kayo. Ulo sa man yung mga kabuang ning dagana ron. Magkapalit man gani og mga equipment porbida patong-patungan sa mahigalag daghang mga patong-patong corruption. Mo na nakalisod mga sukid dig paminaw. Murag wa bay tarong anytime nga dunay paliton mahigala, dunay patong, ha? Dali ra man na mga kailangan ba na may kwarta ang gobyerno, ha? Nganon di man makapalit, tagantang ni pagtagad rumutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kay kadto mahigalang kinabuhi sa usa ka batan-ong negosyante porbida. Labihan ka promising pa kay kinabuhia, mahimo pa tong leader mahigala sa duna pay dakong potensyal nga mahimo tong leader mga kaigalaan sa business sector dinhi sa Sugbo. Unya maayo gawi mga kaigalaan, maayo training sa iyang kabatan-on. Bisag pagkatao mahigala nga naa sa tubig-tubigan nga pamilya pero maayo mahigalang training. Oh, so bida. Perting usika mga sugid ti paminaw naputol mahigala nga kinabuhi sa pangidaron pa lang 23 anyos indekin. Straight to the point. At pagtagad rubutagas tupad-uman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Samtang sa pikas bahin ang sa kauluhan mga higala ang Catholic Bishops Conference of the Philippines ni awhag sa mga Katolikong magtutuo nga magpabadlis karong Miyerkules Santo alang sa pagsugod na sa Kwaresma o Lenten season. Straight to the point. Pagkapaspas mga kaigalaan sos. Unsa man day karon daing kuana human og mga adlaw Chinese New Year kahuman mahigala Miyerkules Santo na daing dekin. Paspas ano mag Assurance Day na pastilan mga kaigalaan. Ato ni tagag pagtagad sab karong nga buntagas tupad-uman mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kay ugmang adlaw Chinese New Year man mga kaigalaan. In the following day Ash Wednesday na dayon. Straight to the Samtang point. sa laing mga balita mga higala ang International Criminal Court oy niya may gipagawas mga sukid dig paminaw aguroy nga dokumento mga kaigalaan medyo kuyawan ang mga na-involved ini mahigala sa war on drugs ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kay ni aning DCC nga gipagawas document mga kaigalaan nga kinini ang dunay mga co-perpetrators si kanhi Presidente Rodrigo Duterte o delikado sab nga mada kini sa dahig. Straight to the point. Duha ini kamang importante mga kaigalaan nga delikadong mada si Senador Bongo o Senador Ronald Bato de la Rosa, Straight to the point. lakip na sa General Albayalde o uban pa mga sukid ti paminaw porbida. Apil pa gani DOJ kanhi DOJ Secretary Vitaliano Aguirre. Ato ning isgutan ng taon-taon mga sukid ti paminaw ha. Kay dunay gipagawas ang ICC ini. Medyo kuyaw ni in the part ini mao mga personalities mga kaigalaan kay delikado maparihas sila ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga madang ato sa dahig. Straight to the point. Wanang si Bato hantod karon mahigalawa na magkagawas. Asa na karon magtago-tago mga sukid di paminaw. Straight to the Pero point. mao lagi ni unsa may tuyo gid ani mga kaigalaan. Do na may do na unyay warrant of arrest nga pagawas ang ICC. Dako po ni mga tawhana or unsa man ni kay wa may capacity ang ICC mo dakop. Ang Philippine government mo dakop aron i-turn over sa ICC sa tuyo nga hustisya or sa tuyo nga di maka-appeal sa impeachment ni Sara. Lagi tal na kita katawa mahigala pero medyo nanimaho mahigalang something fishy ning kalakiha karon. Kini kuban pa ang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.